DYKC. Sa 85 sa inyong mga radyo. Uman, si Minik Rapido Bustamante nga maghatod sa kasayuran may labot ang bulanon. Sa Bohol, tayo ay magsaya. Sa Bohol. Gikan sa Mantikay, Mandawi City. Tagsipya sa gikuskon nga 10,000 watts. Kini ang sipianan sa RPN, Radio Philippines Network. DYKC. Sa 85. Ang inyong radio Runda. Live to the world. Pinagi sa Facebook page. Karon mag-download na sa Google Play o Apple Store, YouTube o Twitter. All day, every day. Alang sa mga balita, kasayuran, komentaryo o kaligawan. DYKC sa 85. Ang inyong radio Runda. Atong tugmang tagna din sa RPN DYKC Cebu alas 7:05. Ang mga unahuna nga inyong mabati ning tulumanon, iya lang sa pagsisipya kung way labot kining istasyon. Biyahe Ga-Abante Aris sa Bohol. Sumama sa biyahe. Sa Bohol. Tulumanon nga maghatod sa tinuod nga kasayuran ngadto sa mga bulanon o katawhan. Tukion ang pag-abante sa Bohol ug ang pagpalambo sa mga serbisyo alang sa mga bulanon. Hisgutan ang mga programa sa kagahanan probinsyal. Ubos sa liderato ni Gobernador Aris Omintado. Sayran ang mga aksyon gibuhaton ni Gobernador Aris Omintado. Gusto bang sumama sa Bohol? Biyahe Ga-Abante Aris sa Bohol, sa Kalambuan. Adya ang inyong alagad sa kahanginan nga maghatod sa kasayuran may labot ang bulanon. One more time. Sumama sa biyahe. Ini Rapido Bustamante. Pagmata, pagkabuna. Kung ang bayan ko tinig lubos. Biyahe Ga-Abante Aris sa Bohol. Ay galak, kumusta? O gabay gabi kaninyo? Nining tulot taligsik. O maulanon baghang nga kagabion. Diya karon sa inyo ang tasatagsa kabaga nahimutangan. Kumusta? O may gabi hinaot na mas kapis kay kabasgog sa banglawas sa kanunay. Luwas sa kanunay. Manusab sa tong tasatagsa kamagabahal sa kinabuhi. Welcome sa atong tulumanon. Mag-uban ta hangtod sa pagkapupos din sa ato nga pagpanaguban hangtod na alas 8. Akong co-pilot technician on board din sa studio ni Engineer Boss Alex Baino. Dito sa transmitter site nilang Engineer Cap Bernandi Narciso, Engineer Boss Elvin Pabro. Nagyapon sa basnana na station manager Ma'am LB Canet. Ngayon sa mga broadcast IT expert consultant Engineer Ernest Villarisa. Inabagan sab ni Boss Ramil Madira. Bustag, may gabi sa tanan na to kabaga kigsunang bulanon, magasanog sana. Amping mo kanunay. Yan, kumusta sa tanan na to kabaga kaigsunang bulanon sa nagdiyang mga barangay lungsod dinis sa Tibok probinsya sa Bohol. Sa ngano sab sa ato mga kinaguan dinis sa Provincial Government of Bohol. Pinagaluhan sab sa liderato nila ni Gobernador Aris Omintado, Vice Governor Dionisio Victor Baliti, o gigunman sa tanan nga magasakop sa guniang panlalawigan. O gilabi na usab sa ngan sa Tibok, mga kadaguan sa tong Malacañang nila ni President Bongbong Marcos o ni Vice President Inday Sara Duterte. Biyahe Ga-Abante Aris sa Bohol. O niya karong
mga orasa, mga kaigsunan, gipaubos na sa signal number 1 ang atong lalawigan sa Bohol karong yung adlaw. Magmabinantayon kita sa atong palibot o sa mga panghitabo. Ilabi na kung anaa maibutang sa mga flood-prone areas o landslide areas. Katong na sa mga lupa-lupa, mga lugar, mga kaigsunan, amping-amping gid taon sa kanunay, maigmato na. Kay lakip na mismo dinis Kabisayan nga bahin nakasinati o gipailawom na kita sa signal number 1. Ako lang lakbitan og gamay mga kaigsunan sa Metro Manila, Bataan, Pampanga, o niya nga rin na sa parting bayan sa mga kaigsunan sa Cavite, Laguna, Batangas, lahos na din sa Occidental Mindoro, Lubang Islands, Oriental Mindoro, Romblon, Calamian Islands. Parting bayan sa Leyte, Southern Leyte, Northern at Central portion din sa Cebu. Daan Bantayan, Midillian, San Remillo, Tabugon City, Bugo, Borbon, Tabuilan, Sugod, Katmon, Tuburan, Carmen, Danau City, Asturias, Balamban, Compostela, Liloan, Cebu City, Mandawi City, Consolacion, Toledo City, City of Talisay, City of Naga, Pinabugaan, Minglanilla, Aloginsan, San Fernando, City of Carcar, Barili, Sibunga, Tumanog, Argao, Alcantara, Mualboal, Runda, Badyan, Dalaget, Lapu-Lapu City, Cordoba, naglakip na niini ang Bantayan o ang Cabotes Island. Again, sa province of Bohol, Northern o Central portion sa Negros Occidental, Sagay City, Cadiz City, City of Escalante, Manapla, Enrique. Ngadto na sa City of Dalisay, Murcia, Bacolod City. Daghanan pang mga lugar mga kaigsunan. Ang signal number 2 alang sing kasayuran, Catanduanes, ngadto na sa Tacloban City, Batbangon, San Miguel, Barogo, og Biliran Gabayn. Isgot kita Catanduanes, apil na nining Albay, Sorsogon, Masbate, including Ticao and Burias Islands, Camarines Sur. Quezon, Alabat, Perez, daganan pa, Marinduque, Northern Samar, Eastern Samar, mga kaigsunan. Rapido Bustamante. O diya, sa di ba ang atong mga balitang o mga impormasyon, mga kasayuran nga angay na tubasayaran, mga sanog sana, mga kaigsunan bulanon, ilabi na sa weekly capital report sa probinsya sa Bohol. Later on, atong ipadagat mga kaigsunan, atong i-playback, i-replay na to. Aron masayra na to ang tanan. Apan sa dili pa, ato sang ipahibaw nga ang probinsya sa Bohol o ang ato mga kapulisan din sa probinsya sa Bohol andam na para sa umabot kalagalag. Ato lang sang ipahibaw, mukabat sa 830 ka mga kapulisan o kapin sa 100 o 1,700 ka mga force multipliers ang nakadestino na sa Tibok Lalawigan. Isip bantay kalinaw sa umabot kalagkalag. Kamatod bas to nasayran bas gidubli pas atong kapulisan sa lalawigan sa Bohol ang pagbantay sa kapsay kalinaw sa Tibok probinsya. Nining umabot kaliyukan sa Nobyembre 2. Kamao ang paghandom sa mga minatay. Rapido Bustamante. Gipaybaw sab kini pinagi sa Provincial Information mga kaigsunan sa atong PIMO Dias Bohol, ilabi na sab nila diya ni Ma'am Elma Tiruil. Okay, ang atong Provincial Information Media Office mga sukitig paminaw ang nagpahibaw ining atong mga impormasyon. Salamat po sa diya ni Ma'am Caroline Maniwang, ang atong officer diya sa Special Project Section Office.
Daghanan ba ta nga gustong ipaabot sa kaninyo apan lagi kay adlaw karon nga Biyernes. O gabiing Biyernes din kaganinang buntag ang naandan nga weekly capital reports malampuson na tigayon gyud although bisan nabitin sila sa oras. Ato lagyapon nga ipadangat mga sukitig paminaw ang kinikarong capital reports ang Kaban ng Bayan which is geared to enlighten mga kaigsunan sa ato karong mga kaigsunang Boholano on the status of the provincial coffers. Ato kapaminaon niini nga tungura ang napahigayong capital reports kaganinang buntag didto sa Tagbilaran, Bohol, magasukintig paminaw. Nakabenepisyo sad ang 1,420 ka estudyante nga na-hire sa lain-lain nga mga offices o mga LGUs ubos sa Special Program for Employment of Students. Malauhon sad kita na daghang bulano ng makabenepisyo pinaagi sa job openings sa umaabot na pag-abli sa SM o Robinsons dirhi sa Bohol. Maintain peace and order. Atuas ang ipakadak-an ang kamahinungdanon sa Provincial Peace and Order Council o PPOC sa pagpatuman sa gimbuhaton niining sa pagpatok sa kriminalidad o pagpatunhan sa internal security o sa kahusay o kalinaw sa lalawigan. Kauban sa PPOC ang Center for Drug Education and Counseling o CDEC na gitahasan sa pagmugna o pagdirekta sa kasamtangan ng comprehensive program nga motubag sa problema sa droga sa Bohol. Matod pa ni Gobernador Aris Umentado, masaligon siya na ang mga programa sa CDEC usa sa mga lakang para makabot ang usa ka drug-free ug malinawon nga Bohol. Reinforcement infrastructure. Ipangusgan ni Gobernador Aris Umentado ang farm-to-market roads para sa masayon ug mas dali ang biyahe sa mga pananom. Apil sa mga umaabot nga proyekto mao ang Talibon Ben Unido Bridge, Trinidad Flood Control, groundbreaking for Ubay Stock Farm, flood control, water desalination para sa mga isla ug sa Tagbilaran East Road solar projects. Institute Good Governance. Isip usa sa mga lakang ni Gobernador Aris Umentado para mahunong ug mabantayan ang mga sukwahi na kalihukan sa public office. Gimugna niya ang Office of Governance, Accountability and Review o OGAR. Ang maong opisina nga naa sa ilawom sa Office of the Governor magbantay ug mag-ila sa mga kalapasan nga nabuhat sa mga public official. Wala na sad ang kontrobersyal nga si Ivan ug ang iyahang mga questionable ug mga binuhatan ilabi na bahin sa mga quarry operations. Enhance health and social services. Ang liderato ni Gobernador Aris Umentado nagpakita sad sa ilang malasakit para sa katawhan nga kulang og access sa basic health and social services. Atong giapilan sa budget ang pag-improve o ang pag-upgrade sa mga hospital facilities nato. Ato sad gistudyuhan ang Universal Healthcare Proposal kung sa diin subsidized o libre ang pagpa-hospital para sa tanan. Expand trade and industry. Ang pagpalambo sa pagmatigayon o sa industriya sa Bohol. Sa pagsulod nato isip Gobernador, ang atong Bohol Business One-Stop Shop para sa micro, small, and medium enterprises o MSME, miabot ang business registration og 853. Nakahimo kita og 2,005 katrabaho ug nakasulod kita og business investment nga mokabat sa 331 milyones og 31,000 ka pesos. Kamulo sad natong gihapsay ang mga taripa sa mga pantalan. Nagpadayag sad ang TAS-ASK, usa ka dako nga call center sa ilang expansion plan nga makabenepisyo sa mga pul-anon ug atong ekonomiya. Giistudyuhan sad nato karon ang sisterhood proposal with Daegu City, South Korea. Ibisita sad ta sa embahada sa China, Japan, Hungary ug Poland.
mahitungod sa ilang plano nga mag-invest sa Bohol. Intensify agriculture. Ang hustong pagbalanse sa agrikultura ug turismo itutukan sa administrasyon. Mahimong i-empower ang atong cooperative farming sama na sa posibleng programang konektado sa agritourism Bohol. Dili mahimo kung atong baliwalaon ang kakusog sa agrikultura ug turismo sa atong probinsya. Mag-uban ta paghatag og gahom sa maong posible mas makalambo pa natong mga bul-anon. Mao kini ang pipila sa mga nasugdan nga proyekto sa agrikultura. Reinvigorate agriculture and tourism. Para sa bulan nga Hulyo taman Setyembre, miabot sa 55,022 ang Filipino tourist og 2,100 kagatos ikatluan og upat ka foreign tourist arrival sa Bohol. Sa atong paglusad sa gitawag na 3F o Food, Fitness ug Faith nga programa sa turismo, masalikon kita nga mas muuswag pa ang turismo sa Bohol. Sa pinakauna nga Bohol Tourism Expo gibuksan niadtong Sandugo, mikapat sa 1,800,000 pesos ang total nga kita sa duha ka adlaw. Miapil sad ang Bohol sa 33rd Philippine Travel Mart nga gitambungan sa mga travel ug tourism sector para ipasundayag ang turismo ug mga produkto sa atong probinsya dito sa SMX Mall of Asia. Ug sa laing bahin sa atong pagsaulog sa pinakaunang selebrasyon sa International Geodiversity Day, ang atong gipahinumduman ang tanan sa importansya sa geodiversity o konsepto mahitungod sa kalikupan. Ang tawag nato sa geodiversity mao siya'y pundasyon sa pagsabot nato sa pagkaanaa sa kinaiyahan sa atong kalibutan. Ania ang video kabahin sa Bohol Island Spiring UNESCO Global Geopark gikan sa Bohol Environment Management Office. Iabot radyot ang panahon, nabati ang imong katahon, sa kadugay ikahon, kasakit ang unang agion. Dili kini ang irson, nga dili mo makungkong, ang dugay ipangandi, gusto mong kabuto. Biyahe Ga-Abante Aris sa Bohol. Oh, kini ayaw siglanay, ayaw siglang nilangay, lupad. Bohol sa provincial cup. Biyahe Ga-Abante Aris sa Bohol. Biyahe Ga-Abante Aris sa Bohol. Bisan asa kadapi, ikan upay tutag pilaran, dili mo malimtan ang proyekto niyang nasugdan, ang pag-abante sa Bohol. Maoy una niyang buhaton, aron ni kapasigarbo sa tibuok kalibutan. Aris sa Bohol, Aris! Aris sa Bohol, Aris!
Biyahe Ga-Abante Aris sa Bohol. Ang marathon budget hearing as far as legislative meal is concerned or legislative processes is concerned. So atong isunod dayon si atong provincial budget officer, Mr. Tutal. Thank you, Sir Rick. No, so linking plans and budget, no, from the Attorney General's functions of PPDO is the budget office. No, so we're the ones with the local finance committee to prepare the budget, annual and supplemental budget of the provincial government of Bohol, as well as manage and control the budget execution. On top of it, ang atong opisina po in charge po sa pag-review sa mga municipal annual and supplemental budget sa atong katasa-tasa kalungsod o kan syudad. Okay, salamat Mr. Tutal. Atong isunod atong provincial treasurer, murag bird's eye view lang bahin sa inyong opisina, sa inyong function sa LFC. Yeah, good morning, Eric. Good morning sa tanang naminaw. Sa ang buhatan sa Provincial Treasurer's Office, basically, mo lang ni ang collection of disbursing arms sa provincial government. So, ang atong mandato, una pinakadako kining pag revenue enhancement to leverage po sa atong national tax allocation for the province of Bohol. Okay, daghang salamat. Sa di pa nato isunod si Ma'am Josette, we would like to recognize the presence ng pinakauna din si Ojoy Tulop sa DYTR. Wara-wara sa diha. Niya po si Felix Simbron, Sindoy sa DYTR. Murag napasingwan sa sila. Pasingwa ato ni karon totaol sa airport. Doon ako niabot gikan sa Surigao nga isda. Oh, gibaya hagna. I don't know sa oras sa pa man magklaro si Salvio Matanggit. Unya atong kaana. Atong sunod si Ma'am Josette bahin sa ilang Provincial Accountant's Office. Ma'am, good morning. Yes, good morning, Rick. Good morning sa tanan nga na dinhi. Good morning sa mga naminaw karon. Our office, Provincial Accounting Office, is in charge of all the reporting of the financial records of all the receipts and disbursements of the provincial government. Okay. And we are also on the sa giingon ni Peter nga budgeting cycle, we are on the execution part. We are processing all the disbursements of the provincial government, processing of all the claims, okay. claims of all Claims, okay. the provincial government. Okay. And we are also in charge of the remittances of okay. mandatory deductions. Okay. Padong sa So, GSIS, Yes. PhilHealth, nana. Diba? So, thank you kayo, ma'am. O atong isunod si Ma'am Limbaga kay internal audit maning ilang paano, ilang role. Ma'am, good morning. Good morning, Rick. Oh. May buntag po sa tanan nga naa diri. And also those who are listening Yes, ma'am. over BYRD as well as those on Yes, ma'am. Facebook Yeah, yes, ma'am. Live. I Yes, would ma'am. like to say good morning, and my office is the youngest office in the provincial government. Here, as far as this group is concerned, it is the Provincial Internal Audit Office, and we are in charge of auditing the processes and systems of the provincial government. Okay. So we conduct management audit, operations audit, as well as compliance audit. Thank you, ma'am. And probably the youngest personnel also. I think. Alam pakita. Alam pakita sa atong wrinkles. Biyahe Sorry, bye. Si Mr. Rene Hayag, atong tagaan sa Hidayon. Salamat rin, may buntag sa mga kauban ko dito sa LFC o sa tangang luminaw. Masaya sa being one of the revenue wala na ikaw tayo income. Oh, okay, salamat Bay Rene og ato dayon ni sunod kung ang niya kita karon dinhi niya ang local finance committee aron pag-explain tingali alang sa atong naminaw karon alang sa publiko
kung giunsa pag umol, giunsa pag mugna asa nagagikan kining budget sa executive department pa sa dili pa kini submit ngadto sa sanggunian. Kinsa may muuna niini maka-explain para masabtan sa atong mga tingali ang atong budget officer. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Thank you, Rick, no? So, una sa tanan, atong gi-announce o ipahibaw sa tanan nga last week, no? Atong gi-submit na last week ba to? October Last week, yes. 14. Ato nang gi-submit sa atong sangguniang panlalawigan ang executive budget for the year 2023. Unya kana siya next week magsugod na pod ang marathon budget hearing sa sangguniang panlalawigan. Atong gi-report ang atong budget for 2023 totals to 3.929 billion, no? Okay. Which is lower by 8% 8%. sa atong 2022 levels, no? Tungod ni siya sa dako nga decrease sa atong national tax allocation by 14.47%. Wow. Ato ni translate rate kanang 14.47%. 400. Ni-reduce ang atong budget sa NTA by 477 million, Wow. almost half a billion. Half a billion. No? So with that, unya na po kita slight decrease sa atong projected revenues as projected by the local finance committee. So mo nang reason nga no niubos ang atong budget. Yes. So if tugutan correct, ato lang Sige, padayon. kuan Sige. atong i-explain lang gamay nga sa atong budget for 2023, 81% ana gikan sa atong national tax allocation, unya 19% gikan sa local revenues. That excludes the beginning balance as well as reverted sources. As to the distribution of expense class, ang atong personal services, mga sweldo, ni-account ni siya og 29% sa katibuk ang budget. Okay. Ang atong maintenance and other operating expenses, 30%. Ang atong capital outlay, ato gini siyang gi-reducean, no? Kadto ra yung mga importante kaayo nga capital outlay mao'y paliton, 1% only. For regular programs and projects nato, niabot ni siya og 21% of the total budget. And ang atong 20% development fund, 14%, ang DRM fund, 4%, niya special purpose, 1%. As to the sector, Rick, no? Okay. Ang kinadak-an natong nga pundo gibutang sa social services sector, which accounts 34%. Unsa ba ng social services? Health, hospital care, social welfare, development, detention, and rehabilitation. For general public services, follows at 33%. Una siya ang general administration and governance, kaya dagadaghan man tang opisina ani. Legislative services, planning, human resources, finance offices, kaming LFC, information technology, governance, accountability, review, and legal services. Follows is our economic services. Dako gyapon na siya, no? 27%, while gamay ra ni silang mga opisina, agriculture, employment, veterinary services, tourism, investment promotion, culture and arts. Then last would be the disaster risk reduction at 6%, no? So kana siya Rick, wala na siya mga salient points sa atong budget for 2023. Of course, this will all be detailed during the SP budget hearing. Marathon ni siya nga 4 days, Rick, no? Starting next week. For your office and other offices to defend. Yes. Yes. So tas Okay. tagsagit nga mo kinsa. Okay, salamat kayo. Maorder nag-minus sa PIMO ang among budget, 41%. Pero ang like ni kay nagkaginot hik kulanon ko. No? Diba, Olga? Atong isunod si Attorney Jan Bistal. Unsa may katampo niya the formulation of the annual budget. Ay usual ang binisya. Ako ganin pa kwan, roll kana. Para makita nato be. Unsa na siya? Mura magdugan kana. Nagpauso man ko visual aid sa miaging press con diha ko. So, yan na po visual aid karon, maestro gyud. Okay. People talk about the planning and budgeting linkage. Okay. So, this is a visual aid that shows clearly unsa man gyud ang planning and budgeting linkage. So, kani kay sa una mangod, historically plans were made independently of budgets, or shall we say budgets were made independently of plans. Yeah, kasagaran mga plans nimo for compliance. The budget did not exactly reflect the priorities stated in the plans. So mao to nga kasagarang plans on the shelves. But karon, because of the DILG and other oversight agencies which mandated under GAMC 01-2007 planning and budgeting linkage, mao ni nga karon
i-integrate na gyud ang both processes. So we first start with planning, of course. So naatay local development plan. In our case, sa province, that's the Provincial Development and Physical Framework Plan, or PDPFP. Minimum of 6 years, but in our case, it's 12 years. Kunya, next year, mag-update na. Bisan og 2016 to 2028 na. Next year, murag kitag halfway through the plan, we will update the plan. Kunya, the current slice in the term of this current term is the Executive Legislative Agenda, ang ELA, which we have just submitted to the SP. Yeah, ato na po nag-present og kadaghan, which shows our strategic governance roadmap. So that shows the priorities of the current term. Kunya, karon that translates into a local development investment program, meaning what programs and projects would you like to see? Would the province like to see? And that is again integrated into all of these plans. So kaning planning stage that takes into account development issues, current reality, the vision that we would like to achieve, which is still essentially the same, i-update lang, and our goals and objectives. Yeah, kaning investment programming process links both the budget and the plan. Kay kaning isud sa budget must come from the investment programs. So ang long-term nga investment program o medium-term investment program na po na annual slice, which is the AIP, the Annual Investment Program. Kanya sa gikan sa Annual Investment Program, you get the programs and projects that are funded in actual monetary terms by budget. Yung mga ng budget ang gisubmit ni Peter o actually gitantugi sa tibok Local Finance Committee over a series of budget deliberation meetings until balanse na gyud kay tama lagi tayo reduction in the national tax allocation for next year until na balanse, and then dito gisubmit sa sangguniang pandalawigan. Okay man na. Budget planning. Okay, salamat kayo, Atty. Og karong dayon atong isumpay, no? Kung dunay kasumpay si Ma'am Rick, salamat. So, ang akong buhatan, kami ang nagduma. I was asking Attorney Vistal pila exactly ang departments. We have 18 departments, full-fledged departments, and we have 20 attached. Yes, mauna ang akong trabaho sa provincial government. Now, we spearheaded the very start the strategic planning of the provincial government, participated in by all department heads, mga chiefs of hospitals, uban pang mga representatives nato sa provincial government. We had a very serious strategic planning. Na dito mo musugod ang atong mga programa o mga activities for the province for the next up to 2025 ang atong plano on medium term. Now, karon gaduna naman, well, this representation chairs the local finance. Okay. We have regular meetings, and I would like to thank again my colleagues in the LFC, which I chair. Again, I'd like to give my small heart for everyone. Wow. Kay atong pakpakan gani sila kay they've been so religious in their job, giving inputs, sharing inputs in my baby steps as their chairs. So wag gani sila magkuwang unya so among every other week meeting. Wow. Ang tanang concerns on financial concerns amo na i-discuss dito. So kataho naman ni Peter ganina nga una tay gamay reduction sa atong budget due to the allocation nato may gamay. Yes. Our revenues also. So we took it as a two-point agenda nga push. We have to discuss more on how to push for revenue collection and push more on cost reduction. So duha na siya i-balance na nato. Atong minusan diri unya atong kamot ta. So among nahisgutan na aming mga initial moves na among nahisgutan diri sa LFC nga we will review existing contracts. I-review na to ang existing contracts between the provincial government and other entities. We have to initiate other cost saving
mechanisms in the provincial government and in all the other 10 hospitals. We have to kinigyud ko ani siya kaayo. Dako ning buhaton, we have to create a committee to finally address kining daghan ta kaayong unserviceable equipment in the provincial government. Nagdampuog. So ato gyud na siyang buhisan kung unsaon in a committee ibaligya, ipatimbang, i-dispose with the approval of course sa atong auditor na would spell out a revenue for the provincial government. So daghan ming nahisgutan kanang among meeting every other week murag taas kay na siya nga meeting, it takes the whole afternoon. Unya natay mga daghang nakit-an nga mga loopholes in our collection, na atay nakit-an nga mga hemorrhaging operations. We have to stop that. Ani kay we are answerable. Kinahanglan that we will be able to deliver the services of the provincial government in a manner. Biyahe Ga-Abante Aris sa Bohol. Para contribution na mo na paban ng bayan. Mga benefits, no? Of course, ato pong ipadayon ang atong premium sa atong health card, no? Ato lang i-announce nga this year magpadayon ta sa atong health card, under procurement na ang atong health card for this year. So that means siguro November this year to November next year na po, no? So next year na po tayo ato na pong i-renew ang atong renew or i-bid yun nato ang atong service provider, no? So usala na siya sa atong mga those are just some of the benefits that we have incorporated in our annual budget. Of course, amo nang naputay magtigom puta, no, natay austerity measures, so that if there are guidelines nga ipa-release sa atong national government, makahatag lang ta, no. I would just like to announce that the Sangguniang Panlalawigan and with the approval of the governor has already released our Ningon si Gobernador, kagamay ba na? Now, yun ko niya nga, di ta satisfied ani. Karong 2023, kung ako masayo, mag-renew silang concession. Mao ni panahon na nga magsabot ha. Kung sabi ko itong direksyon ani, kanila nilang kadakang revenue sa probinsya at the expense sa dako kayong kagusbat sa atong environment, or istoryahan na to 2023 mag-renew sa 2023. So karon under negotiation na sila if I'm not mistaken nilabi na ni istorya na ni gobernador mo siguro tong nag-text siya sa ako kay masaman gud mo tong siya nga dito magkasinabot ani pasirago na nato. Pero, ni nakuna ko kung Jose Bayo. Now, parang masabta na to. Sige. Now, ganun gabay lang ang mabayad. Tungod kay kining sitwasyon diha, duha ni ka korporasyon. Yes. Ang usa ka korporasyon, Concessionaire. mo'y nag-extract. Kaning usa ka korporasyon, ning palit sa nag-extract. Kini nag-extract o kini gamay ra ni ang palit nila per cubic meter, which is the basis of the excise tax. Yes. Kini usa ka korporasyon nga nagbaligya, nag-export. Wala ta kay bawo og tagpila ang per cubic. Now by law, di nila ma-question og pila ilang gibayad nga excise tax kay og gipalit na din nila tagpila ra 20 per cubic meter, 20 per cubic meter, mura na basis excise tax. I don't know. No, wala kay bawo. Basta nga gigamitan lang si gobernador sa share sa province. Mao nga ginimoy tanawon nato during committee hearing kung sa bagyo mo kaseryoso para sa probinsya sa Bohol nga pwede naman magsabot-sabot mo mura na atong ibayan. Mura mo pa na basis sa pagbayad. So in effect,
mamay ra gyud ang mabahin sa province ay sa local government. Kay bahinon man na sa lungsod, sa barangay o sa probinsya. So, mao na nga usani siya nga bangag nga wala ta kakolekta ana nga nag-deliver because of this reason nga under sila sa large scale mining. Second, naay potential nga revenue ana nga lugar, conversion o declassification sa area. Karon ang classification diha, correct me if I'm wrong, Mr. Assessor, is agricultural. Is it correct? Now, take note, agricultural. Kanang area ang agricultural. Very, very low yun ang assessed value. Kay kabatuan na siya. The moment nga ma-approve sa SP nga i-convert na siya into mineral lands, the real property tax will very, very high ang increase. So, muna yung usa sa trabaho nun pa nga atong katong mahimo mapasa ang conversion sa area para nga kahit papaano sa Tagalog pa sa real property tax magmukita na ta by millions. Mao na ang kuan. So, mao ni ang mga butang angay nato tanawon no. But I believe the governor is kuan gid siya, strong gid siya ani kay for the benefit of the province of Bohol. Thank you. Yes. Ikadaw pangutan ato na budget officer engineer Ray Total. Engineer, mayong buntag engineer. Yes, sir. Duha ka gobernador ang naghimo sa ilang hospital modernization. Si Gobernador Edgar Chato, kani gobernador, o si kani gobernador Arthur Yap. Pero mura magawa mahuman ang modernization sa hospital ni kani Gobernador Edgar Chato o ni Gobernador Arthur Yap. Ang pangutana ani, haiman ang minilyon ng sobra. Kay kato wa ko masayop kato kang Gobernador Edgar Chato 260 million for hospital modernization. Ang Gobernador Arthur Yap is 480 million. Ni waman mahuman, waman matiwas sa modernization, sa ato pa na pa'y sobra ana. So ang sobra ana available pa ba na for savings? Okay, nagkinahanglan na ba tarulog kwarta kay tungkol sa pag-usaw sa era? Good morning, sir. Atong iklaro na sir na ongoing ang atong hospital modernization. In fact, kanang atong loan ro no, mo man ay source sa atong hospital modernization, total of 195 million under the Municipal Development Fund Office and 265 million, so in total of 460 million. Loan na siya processed during the time of Governor Edgar Chato and approved and released the time of Governor Yap. Kunya karon implementation stage. Ato na siyang iklaro nga there are multiple projects no ongoing na kung musuri mo sa tagsa-tagsa ka hospital, di lang siguro makit-an pa kay napo kabok hospital gadungan-dungan o constructions no. So na ongoing constructions, na ongoing ang bidding, naapoy na nga nahuman. Ato po ni klaro nga while naatoy loan amount, dili wala na gi-download dritso nga ma-consider na to as savings no. Atong iklaro nga ang loan nato progress billing kung unsay gi-bill sa contractor, mo ra po naisugdan na to og bayad, mo na isugdan nila download, mo po naisugdan na to bayad. So pagkakaroon kita high of the total 460 million, ang na-download sa bangko tungod sa progress billing sa tagsa-tagsa ka mga proyekto is still 120 million pang nagamit no. So it's not nga naundang or one human, ongoing na siya sir no. So daghan kayo infrastructure projects nga gikanda karon as managed and monitored by the Provincial Engineering Office. So siguro hopefully by June next year siguro makumpleto na gyud siguro kay nagiuban nga dako kayo ang building himuon, like for example sa Carmen no, nay dako kayo nga ward nga himuon ana nga building. Ongoing ang mostly katong nga sewerage treatment facility sa hospital, fencing nga gahimo mga wards no. Mostly siguro mga 80% or 70% na human na pud procure ang mga atong hospital equipment. Di lang siguro maklaro kay inig-deliver sa tagsa na ka hospital sir. But ongoing ang atong hospital modernization. On top of that, sir, bisag natay loan, nag-allocate gyapon ta sa atong 20% development fund this year, even next year, sa ato pong mga kakuwangan gyapon sa hospital, no? Kay ang mga DOH standards sige usab, no? While kining atong hospital modernization karon nga gi-implement was based on the needs of the hospital in 2018-17 pa, no? Nana po giusab nga standard sa DOH to meet the level 1 or level 2 nga requirements. So sige po tag-apas no. So that's why even with the loan
nato nag-allocate gyapon ta og ando sa annual budget nato for our hospital needs, sir. Kaning katapusan pagkutanan si Mami ni para ni mo. Para po maaskin is Mami ka para galuyan ka ma'am. Ma'am, ma'am ngano man ning na may daghang audit observation memorandum ma'am gikan sa kuha nga na man yung opisina nga mususi unta daan. I need to clarify no, Mas maayo. ang kaning akong audit observation memorandum kani siya gihatag ni sa atong mga departamento sa Kapitol. Daghan man tag departments katong gihisgutan na ni Peter no, nga there are around 24 na ay 9 na attached offices and then 10 hospitals. Sa ilang operation, i-subject ni sila sa COA o post-audit. Unsa may gi-post-audit nato sa COA, sa dili namo no sa COA, kana siya ang mga transactions nga gibayaran sa Kapitolyo. So tanawon na dito nila nang scrutinize to legality kanang sa procedures pod nga gi-follow ba no na po usahay tanawon pod ang presyo unya maunay isyuhan sa COA o audit observation memorandum. Now, asa man didapit kami ba ang makapresent nga naay AOM? Ato po ning hinumduman nga kaning AOM trabaho gid pod ni sa COA. Mura po nig indicator nila nga kung dili pod sila, wa pod sila inani kintahay nga result, waya mo AOM pasabot na murag wa pod sila mag-audit. Pero ang kani siya dili pod nato sabton nga dautan kay naa man jud observation ang ato ang mga taga-COA. In fact, kung tanaw ka sa COA website, ang city na apoy iyang AOM, ang mga municipalities na apoy AOM. From the name itself, observation, pasabot ana na pwede pa jud na nato na matubag o ma-rectified or ma-corrected. Now, para asa man ni, as I've said, systems and processes may. We are making sure na dili pud ni mo overlap sa COA. Kaya nga no, dili man ni mo scrutinize sa mga transaksyones sa Kapitolyo. Unsa may abong tanawon ang mga sistema, mga proseso katong disbursement. In a way, kung mo tunog lang pod ang atong mga opisina dire, makatabang jud ni nga ma-prevented nato ng AOM. Kana no? So depende jud na sa opisina kung compliant. So kana siya diha na dili kami mooy mubabag ana nga uy wala kay naa nami kay ang kini pong internal auditing dili ni siya gapasabot na wala na jud ng AOM kay mao pud na ilang trabaho. In the same way nga bisag di AOM man sila sa COA dili po na pasabot nga wala pud ni findings kay naa pud ni mga findings nga amuha as well as the recommendations. So, in a way, we are working, all of us, kay naman po ni sila yung mga observation board, no? Ang PACO, Audit of Disbursement, na po siya iyahang ipending niya para iuli niya sa mga opisina para i-check po nila ilang tarungon ang ilang disbursements. Na po siya, mo na gitawag nga mga control measures. Mao na yung mga measures na to. So, kami lang, dili lang yun sa way of doing. Okay, salamat. Salamat, Lex o in the province. And MSMEs, coach. Nakalimutan ako ang akong lab, micro, small, and medium enterprises. We should go full speed on MSMEs development. Of course, infrastructure. Ato gyud nang gitutukan karon unya health and social services, although we have to put our energy more here and then less here, pero ato ginang gibalanse. And just yesterday, atong gi-push nato ang pag-organize og bag-o nga ICT council in the province because according to the stakeholders yesterday, murag nakatug
Mura siya si Rip Van Winkle ko no and nga gipukaw. Uli ako wag ko kahibaw ana nga istorya so ay sila naghapon ang nangatog. Nga sila ra po katawa. Okay. So kuan maguni siya Dave. We are always saying our push for economic development in the province is via ICT, BPO, tourism, agriculture. Pero naatay mga stakeholders nga they were saying nga murag napasagdan sila. So ato ni silang gipukaw. So ang mga Rip Van Winkle ato nang gipukaw because government can just be enablers naman kita. Ang private sector, ang business sector mo all mo take the lead. Okay? Example, I'd like to take this opportunity by the way sa tourism. Slight or major problems in the tourism industry. I think the private sector, the business sector should lead in their action. Yes. A simple concern ang dawa pasudla Sa PPA. sa PPA ang mga sakyanan nila. Why? Because wala magpa-accredit. Ay. Oh, di ba? So, follow tayo. Yes. This is not for the provincial government. Yes. I'm sorry to directly address police your ranks. Di ba? Comply. Nasubo ang atong PPA manager, in fairness to PPA, nag-meeting sila prior. The day before. Unya, tinga sila nga nung lahi og istorya pagkaugma nga nasulbad naman. Tinod, oh. So man, let us all take each role, ma-enabler ka on the side of government, on the business sector, sa private sector, in your capacity, magtinabangay tang tanan in a council. Kaya there, dili ni pwede og silos ta mag-operate. We have to take our own march and move in pace with the rest. Daghan ta kaayo, Dave. Daghan ta kayong good news. I think we have, from time to time, we have reports on the si Mr. Guillermo Luz, by the way, of Livable Cities and the chair of the Makati Business Club. Wow. Respectable person in terms of identification asa ang mga growth. He requested for an online meeting with me the other day because he requested me to relate to the governor. Nga gusto nilang i-feature ang Bohol because sa iyang term, Bohol is now a rock star. Wow. Daghang kaayo. Pura taog ka ng. Lupis Brian And by the way, with the election ba na? No, appointment of our as RDC. Our Governor Aris appointed by the President as RDC Chair, Misamut taog ka. Rockstar. Dili lang ko ganahan kay ang word, but it's in his word. So anyway, daghan kaayong may padayag og interest in terms of investments in the province. So mao na, together with Attorney John, with Miss Inday Dominici, I said, let's convene immediately kay daghan migbound nga mga inquiries from Manila. Unya ato ginang sihaon dinhi unsay go unsay no go nay nangita og inaani nga resource nay nangita og yuta naa ginay mo dawat diri salesman's service kinahanglan nga when we promote naa ginay mo dawat nga mupa haom sa ilang mga plano diri sa ato. We have to do our homework. We have to do and update our scorecard where we are right now. So mauna siya, Dave. Ang in a long paragraph mauna ang among report to the task nga gisangon ni governor namo on that issuance. On that follow up, ma'am, unsa may naa sa being a provincial administrator, unsa may naa nakita nimo nga daghan mang investment karon comparing sa mga niaging administration? Next question, please. I think it's more on the confidence. Investors' confidence. Investors' confidence doesn't happen overnight. It's a accumulation of many reports, an accumulation of kanang mga feedback. It starts with investors' confidence, and they have a very vast information, intelligence, sharing of information. Maunay kay matinga naman lang ta ngano nga daghang gyud kaayong nangayo inquire initial inquiry about the province. But again,
I always repeat, I always emphasize this for the province, for the governor. It is always capacity first before opportunity. Mangandam ta, maglimpyo ta sa atong balay, atong tarungon, atong balay, usa ta mo ba dawat og bisita. Daghang kayong salamat. Biyahe Ga-Abante Aris sa Bohol. Rapido Bustamante. Ano na lang tayo nahabiling 7 minutos magkakaigsunan, although disugod na kanina alas 7:05. Pero dilit na nila ginuton kay ko kung nagsunod na ako. Ako ng amigong umabot, nila ko musulti umabot mayroos konsolasyon, pero usas nis nagpakabana sa lungsod sa konsolasyon, ilabi nag pagisgutag, dili mayo, di gini siya malipay. Sa inyo na bati, magkakaigsunan, no? Mga sanog sana. Magigsunang bulanon, ang tipik o gabahin sa weekly capital reports magakigsunan, matag sinimana gini, matag adlong Biyernes, din imbitado ang nagadiyang magakadaguan sa nagadiyang departamento sa gobyerno o buhatan diya karon sa probinsya sa Bohol. So matag karon ko niya, paminawa ninyo, kung di mo magkapaminaw live, sa matagbuntag adlong Biyernes magakigsunan sa ilikarong weekly capital reports diya sa probinsya sa Bohol, inyo sang babati matag alas 7 ngadto alas 8 o niya adlong Biyernes usab. So mayong pagpabinaw ni Boss Gerald Tribunalo. Good evening, Boss Mick. Shout out, Boss, og sa akong manyag asawa Ibilin Campos niya ni Miss May Puesto del Rosario. Pa-shout out, Sir Mick. Sinusua, malagi. Nagar siya mambanisa ni Boss Mark Kevin Daitol, among master trainer, o gingunsab nga to ni Sir John Negro Katadman. Nila ni Ma'am Lor Cantipay of KLN Skills and Management, Driving TISDA Training. Nagasab ni Sir Leo. Salamat kayo sa tanang kayo o gayuhan. O niya, laing pagpaibaw sab ni Gobernador Aris Subintado, ang cold storage sa Old Airport miandar na o diyan na. Ang baratong isda, dali na mo sa Old Airport, mga kadugong bulanon. Ang maong cold storage facility nga nagibutang sa Old Airport, fully functional na o magamit na kini para sa mga isda, gababot para sa atong isda program. Atong Banggo Bares Subintado, dunay baratong isda karadlaw. Sa Old Airport, dunay budlisan tag 150 kilo. Pandawan tag 200 lang ang kilo o Gilupin tag 240 ang matag kilo. So, sa mga buwadto sa Old Airport, pag-amping o pagdalaw payong arong safe ta tanan. Laing pagpahibaw, painomdom lang sab ni Gobernador Aris Subintado magakigsunan in behalf sa Bohol Provincial Government. Long weekend, mga sanog sana sa Bakaw Sapa, ibog kalimot. Gamito na to kini matud pa nga kining higayon aron magka-bisita sa ato mga hinigugmas kinabuhi, buhi man o anaa sa laing kalibutan. Enjoy usab nato o mga nagkadiyang tourist spots dire sa atong probinsya sa Bohol. Soroy-soroy Bohol. So wala tayo kung oras o panahon alang ta sa itong pagbanayon, sa itong kausa, sa itong pagpagabana o pagpabot kaninyo sa mga impormasyon, pagkakalambuan nga naglawig na alang sa pag-abante sa probinsya sa Bohol. Sagan sa kadaguan sa Bohol Provincial Government. Nila ni Gobernador Aris Subintado, Vice Governor Junicio Victor Baliti o sakop sa mga sangguniang panlalawigan. Kinabinausab sa PIMO nilang Ma'am Elma Teruel o gigunman sab diya sa atong special project section office ni Ma'am Caroline Maniwang, Miss Meralyn Puente Munier o kilabinausab ni Ma'am Michelle Silicio. Salamat kayo sa tanan-tanan ni
Congresswoman Maria Vanessa Banban, Kador na Obintado, salamat kayo. O ganin yung tanan magkakiksunablo nanon. Ilabi na sabdiya ni Brad Suito Amintadon family. Akong kupalong technician on board dito sa studio, si Engineer Boss Alex Baino. Na dito sa transmitter site nilang Engineer Cap Bernante Narciso Bagakaubalan. Among station manager Ma'am LB Canet sa Gapo na kumingon katilingban pagmata. Pagpagabana aron ang sunod ng henerasyon. Pagbalampuson o gunsaman ang atong maayong tumo. Yung anchorman Rapido Mikmik Bahal Bustamante standby sa sunod katulumanon. Pagiguban sa kudkuran sa katilingban. Manusab ni Boss Mike Mahusay. May gabi! Biyahe Ga-Abante Aris sa Bohol. Inyong nabati ang laing biyaheng Ga-Abante Aris sa Bohol sa Kalambuan. Tulumanon nga maghatod sa tinuod nga kasayuran ngadto sa mga bulanon o katawhan. Tukion ang pag-abante sa Bohol ug ang pagpalambo sa mga serbisyo alang sa mga bulanon. Hangtod sa sunod higayon, susamang Sibianan sa 75 DYKC ang inyong Radio Ronda. Ang mga hunahunang inyong nabati sa maog tulumanon, iya lang sa pagsisibya o ko'y lapot ang istasyon. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac adunay germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa bisti sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. After Harry Eba, Nabunturan, Davao de Oro. May 31, nag-choke na mo ko, di mo ko kaginawa. So I was rushed to the hospital. It found out that it was a myocardial infarction. Grabe na akong pagpayat. Nalay milagro na itabo sa ako, Pastor. Makabuhay product. Nagpalit ko 2 ka box. I took it every day. Na-changes akong breathing.